morning, Siargao! Good morning kaninyong tanan, magandang umaga. Maayong buntag kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Maayong buntag sa mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Dito na sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, o dito na sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Please share, like, o follow sa atong page para po daghan ang makahibalo sa mga latest updates nato karong adlaw. Daghan ang atong pagatukion karon, atong pagasayron nga mga bag-o fresh nga mga balita nga atong nakuha sulod lamang sa 24 oras. Good morning sab sa mga silingan nato nga kalungsuran o mga probinsya nga maabot ning atong live stream sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Dinagat Island o sa maabot ning live stream Luzon, Visayas o Mindanao. Good morning kaninyong tanan, magandang umaga po, maayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa atong mga viewers. Happy viewing kaninyong tanan. Ilabi na sa mihatag og reactions dinhi na sa atong live stream karong buntaga. Maayong buntag usab sa atong mga frontliners diha nga padayon ang ilang effort aron maserbisyuhan ang katawhan. Ilabi na dinhi sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasud Pilipinas. Magandang umaga po. Karon mga ka-Siargao, ang atong mga headlines karong adlaw. San Benito Municipal Police Station may patuman sa balaod nga nagsuspensyon sa fiesta. Samtang Socorro Municipal Police Station mga ka-Siargao, padayon nga naghatag og food pack. Samtang virtual kick-off sa Brigada Eskwela og Oplan Balik Eskwela ipahigayon karon dinhi na sa Siargao. Samtang one-stop shop alang na sa pagkuha sa Travel Authority gihimo sa Surigao City. Health declaration form pwede na gamiton aron makalabang sa provincial checkpoints. Samtang senior citizen port workers gihatagan og relief packs sa PMO Surigao. Samtang laing tulo ka positibo sa COVID-19 sa Caraga na itala kagahapong adlaw. Samtang Amerika midonar og 1 million dolyares nga kantidad sa donasyon ngadto na sa Bureau of Fire Protection. Samtang 20,000 o 20,000 pesos cash benefits posibleng madawat sa mga SSS members nga nawad-an og trabaho. Samtang online oath-taking sa mga bag-ong abogado sa atong nasod gikatakda na. Mao kana mga ka-Siargao ang atong headlines karong adlaw. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon.
ang Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Socsargen, Davao Occidental ug ang Davao del Sur. Apil na ang Davao City mga kasyargaw, makasinati sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga katag-katag nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod sa southwesterly wind flow. Ubang parte sa Mindanao, makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga katag-katag nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod na sa Intertropical Convergence Zone kon ITCZ o southwesterly wind flow. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasagpan ngadto na sa kasagpang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargaw. Wala kitay nakita nga misubang na haring adlaw mga kasyargaw kay atong makita sa atong screen nga natabunan kini sa makusog nga pag-ulan. Adunay mga kategory kanang mga nakita nato na mga color din ha. Ang green is light, medyo heavy ang medium ang yellow ug ang pula ug dark red mga kasyargaw kana ang heavy rainfall. Atong nakita karon din sa atong probinsya Surigao del Norte nga ang maong pag-ulan mga kasyargaw dala sa ITCZ. Mao nga ganinang alas 5, alas 6, alas 7 pag-ulan ang atong mga nasinati mga kasyargaw. Pagdala ka mo og payong mga kasyargaw, aron dili kita mabasa, ilabi na kung aduna tay mga panaw, aduna tay mga lakaw sa nagkadaiyang lugar, sakop ning atong probinsya, sakop ning atong isla sa Siargao. Pagdala ka mo ng payong. Mao kato mga kasyargaw, ang atong latest update sa lakat sa atong panahon. Sumala pa nga magpadayon kini hangtod unya mga kasyargaw. Shout out Kuya G, gikan na kang Afay. Uy, daghang salamat po, daghang salamat sa atong mga viewers. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing kang Tilol Azyugre, Nelson Orais, Lucimar Santoya, Glory Joy Guerta Malinaw, Jan Lungakid, Edgardo Hernandez, Juven Merabeles Humawas, Oga Erwin Dakwa. Mayong buntag kaninyong tanan. Happy viewing po. Happy viewing sab kang Delton Villalba. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning. Karon mga kasyargaw, ang unang katikaran sa mga balita nato dinina sa Siargao TV News. San Benito Municipal Police Station mipatuman sa balaod nga nagsuspenso o nagsuspensyon sa fiesta. Hugot nga gipatuman sa personahe sa San Benito Municipal Police Station ilalom sa pagdumala ni Officer in Charge Police Lieutenant Junior Racho ang Resolution number 039 o Executive number 14 o ang imposing declaring sa cancellation o suspension sa annual fiesta celebration dito na sa Barangay Nuevo Campo, San Benito tungod kini sa COVID-19 pandemic. Kini nga tumong og tuyo aron na mapugngan ang pagkanat sa COVID-19 ug alang na sa preventive measure sa panggamhanan ni ini. Atong makita mga kasyargaw nga adunay mga mobile patrol sa maong lugar para na malikayan ang mga tapok-tapok sa nagkadaiyang panimalay, nagkadaiyang lugar dinha na sa Nuevo Campo, San Benito. Likay-likay asa ta sa pagtapok-tapok mga kasyargaw kay wala pa man nahuman ang problema nato sa virus, ilabi na sa COVID-19. Samtang sa laing bahin ning atong mga balita, Socorro Municipal Police Station padayon ang paghatag o naghatag og food packs.
Padayon ang pagpanghatag og food pack sa personahe sa Socorro Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Corporal Edner Sman Vertical, ang Assistant Supply PNCO sa maong istasyon. Kini nahitabo kagahapong adlaw alas 4:58 sa hapon dito na sa Barangay Taruk, Socorro, sakop ning atong probinsya. Nasairan nga ang gihatagan sa maong food pack mao si Mrs. Maricar Ancog. Ilalom kini sa adoption sa pamilya o ang Kapwa Ko Sagot Ko program sa atong mga kapulisan. Atong makita sa atong screen mga kasyargaw ang picture sa maong pagpanghatag sa maong food pack. Padayong gihapon ang atong kapulisan mga kasyargaw para na sa paghatag sa mga food pack alang na sa mga kabus nato ng mga kaigsuunan. Happy viewing po sa tanang viewers nato. Daghang salamat kaninyong tanan. Good morning. Samtang sa laing bahin sa atong balita, dinhina sa isla sa Siargao. Virtual kick-off sa Brigada Eskwela o Oplan Balik Eskwela ipahigayon karon dinhina sa Siargao. Ipahigayon karong adlaw mga kasyargao ang virtual kick-off sa Bayanihan 2020 Oplan Balik Eskwela o Brigada Eskwela dito na sa Dapa National High School karong alas 10 sa buntag. Kini usa ka pamaagi sa Department of Education Siargao Division sa pagpangulo mismo ni Ma'am Nelia Lumokso, ang Schools Division Superintendent sa atong isla sa Siargao, aron mapakita ang bayanihan batok na sa COVID-19 ilabi na sa pagpahigayon sa pag-abli sa klase. Atong makita ang mga virtual kick-off mga kasyargao din na sa atong page unyang alas 10 sa buntag o sa uban pang partners ni ini na mga pages mga kasyargao. At usab ipakita kaninyo ang teaser sa maong kalihukan unyang alas 10 sa buntag. Mao ka lang mga kasyargao, ang teaser nga gipagawas sa Department of Education Siargao Division may tungod na sa virtual kick-off unyang alas 10 sa buntag mga kasyargao. Atong atangan ang maong programa sa maong ahensya para na sa atong Oplan Balik Eskwela o Brigada Eskwela Bayanihan 2020. Aton ang pagatan-awon unya mga kasyargao, atong suportahan, atong i-view na unya mga kasyargao, atong pagatan-awon, atong ipakita kaninyo nga bisan adunay hulga sa COVID-19 padayon ang atong bayanihan ilabi na sa atong mga magtutudlo, sa atong mga ginikanan o sa mga estudyante. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargao, one-stop shop alang na sa pagkuha sa Travel Authority gihimo sa Surigao City. Gihimo sa syudad sa Surigao ang one-stop shop
alang na sa pagkuha og barangay clearance og medical certificate para na sa travel authority aron dili na mahasol ang katawhan nga sakop niini. Sumala pa kang Attorney Manuelito Dilani, ang City Legal Officer sa maong syudad, nga gihimo kini aron mahiusa na ang pagkuha sa mga requirements alang na sa travel authority aron makalabang sa laing probinsya kung ugaling mulabang kini ang mga katawhang Surigao-non. Dugang pa nga masayon na karon ang pagkuha sa maong mga dokumento. Atong makita sa atong screen mga kasyargaw ang maong mga katawhan nga gustong mukuha og travel authority. Mao kana mga kasyargaw ang latest update nato sa syudad sa Surigao. Samtang sa padayon nato mga kasyargaw nga kausa din hina sa Siargao TV News, atong ipakita kaninyo ang kampanya sa Department of Health batok na sa COVID-19. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, timsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya, umihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital. Ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19.
Mao kato mga kasyargaw, ang kampanya sa Department of Health batok na sa COVID-19. Atong i-correct mga kasyargaw ganina nga makalabang sa laing munisipalidad katong gihimo nga one-stop shop sa Surigao City. Samtang nga sa laing bahin sa atong mga balita. Health Declaration Form pwede na gamiton aron makalabang sa provincial checkpoints. Sugod karong adlaw mga kasyargaw, pwede na gamiton sa tanang pasahero ang Health Declaration Form kung HDF aron makalabang na sa provincial checkpoints sa probinsya Surigao del Norte nga pwedeng i-download. Adunay duha ka pamaagi para na sa pag-avail niini. Una, pwede ka mag-fill up sa maong health form pinaagi na sa online. Bisitahan lamang ang covid19.ssct.edu.ph/healthform aron igo na lang mag-generate sa QR code o kini paga-inspeksyonon na lang sa provincial checkpoints o mga personay nga na-assign sa provincial checkpoints. Ang ikaduha nga pamaagi, ang manual nga pag-fill up sa HDF dito na mismo sa provincial checkpoints. Nasayran nga moagi ang maong mga pasahero gihapon sa striktong pagpatuman sa mga health protocols o pagpahigayon o rapid antibody test o pagberipika sa mga HDF. Mao ka na mga kasyargaw ang latest na update. Ilabi na kung ikaw mugawas o musulod sa probinsya Surigao del Norte. Aduna na ipahigayon o gipahigayon o gipagawas nga HDF Health Declaration Form. Apan ipahigayon gihapon ang rapid antibody test og sumala pa nga kung mulapas ka sa 37 degrees Celsius, ipahimutang ka sa quarantine. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Senior citizen port workers gihatagan og relief pack sa PMO Surigao. Mihimo og inisyatibo karon ang Philippine Ports Authority Ports Management Office sa Surigao aron na pagtubag sa panginhanglanon karon sa mga naapektaran nga personahe niini sa COVID-19. Nasayran nga mihatag ang maong opisina og relief packs ngadto na sa mga senior citizen nga port workers niini aron makatabang sa panginahanglanon niini ilabi na sa pagkaon. Kini nga lakang base na sa proyekto sa maong opisina nga Adapt and Save a Family. Samtang ang maong relief packs gilangkuban sa bugas, assorted canned goods, gatas, kape, itlog, og asukar. Sumala pa kang Surigao Port Manager Froilan Caturla nga padayon ang ilang suporta og pagpanghatag og tabang sa ilang mga kaubanang workers ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Atong makita sa atong screen mga kasyargaw ang maong mga senior citizen na nga mga workers sa Philippine Ports Authority Surigao. Nindot kini nga programa aron na kita makatabang sa maong mga personahe. Ilabi na nanginahanglan gayud ang maong mga tao og hinabang og tabang kay nagdepende lamang ang ilang trabaho kung adunay moabot na mga passenger vessel, mga cargo vessel nga pwede nilang alsahon, ipagawas o mugawas sa maong port authority o port sa atong Surigao. Happy viewing sa tanang
viewers nato, daghang salamat. Please like, share, follow sa atong page para po daghan ang makahibalo sa mga latest nato nga update, mga kasyarga. Samtang sa laing bahin sa atong balita. Laing tulo na usab ka positibo sa COVID-19 sa Caraga. Naitala kagahapong adlaw. Miabot na sa 14 ka tao ang positibo karon, mga kasyargaw, sa COVID-19 din hina sa atong rehiyon sa Caraga. Kini human nga gikumpirma sa Department of Health Caraga ang lain pang tulo ka nagpositibo sa COVID-19. Naila ang maong nagpositibo nga usa ka 29 anyos o 29 years old nga lalaki, 31 years old nga lalaki usab, o pareho nga returning overseas Filipinos dito na sa Agusan del Norte nga miabot dinhi sa Pilipinas ni atong April 1 o April 18 nga sumala pa mibiyahe kini gikan sa Manila paingon sa Cagayan de Oro City og ni stay og usa ka gabi tapos milarga kini sa sunod nga mga adlaw pauli din hina sa Caraga og mipahigayon sa pag-quarantine sa nagadaiyang local government unit niini. Samtang ang usa ka nagpositibo, usa ka 26 years old nga babae nga usa ka ROF gihapon gikan na sa Agusan del Sur nga miabot sa atong rehiyon ni atong May 31 pinaagi na sa land trip gikan sa Cagayan de Oro City. Sa pag-abot na sa mga ROF gihimo ang rapid antibody test og may resulta na hinuon kini sa pagpositibo sa mga individual base na sa RT-PCR confirmatory test sa SPMC. Sa pagkakaron gihimo na ang strict quarantine og sumala pa nga wala kini sila nakitaan og sintomas o asymptomatic kini, mga kasyargaw, og karon hingpit na kini nga gimonitor. Nadungagan na sa mga kasyargaw ang atong mga may positibo din na sa rehiyon sa Caraga. Apan ang DOH gihimo gihapon ang contact tracing mahitungod na sa maong nagpositibo aron na sa pag-prevent o himuon ang preventive measure para na dili mo kanat ang maong virus ilabi na dinhi sa rehiyon sa Caraga. Sumala pang prevention is better than cure. Samtang sa atong segment na horoscope, mga kasyargaw. Atong pag-asayron karon ang atong horoscope karong buntaga, karong adlaw, mga kasyargaw. Kinigiya lamang alang na kanato aron na mamahimong successful kita sa atong kinabuhi. Sa horoscope sa zodiac sign nga Aries, ang usa ka babae sa imong past ang magdala sa imo og good luck karon. Maglipay o maglikay sa impulsive buying. Buy ka o magpalit ka kung kinahanglan ra. Favorable day sa financial deals nimo karon. Lucky number 35, 42, 52, 19. Ug ang color o lucky color nimo vanilla brown. Sa Taurus, kinahanglan ang feng shui kung magpa-remodel sa imong panimalay. Kinahanglan nga maglikay sa family argument o pakiglalis sa pamilya. Ang lucky number nimo karon 49, 24, 55, 52. Lucky color tangerine. Sa Gemini,
Dunay good news sa family health condition. Ang imong positive attitude ang magpa-good mood sa gisapot nga kaubanan nimo. Ayaw ka discourage. Lucky number 57, 39, 54, 32 og ang lucky color blue. Sa Cancer, busy ka karon. Ayuhon nimo ang paperwork. Dali ra ma-incorporate ang spiritual value sa imong family life. Lucky number 57, 29, 37, 43. Ang lucky color royal purple. Samtang sa Leo, related sa work ang imong social events. Ayaw pag-deny sa imong true feelings. Ang mga adunay authority mohatag og traditional approach kanimo. Lucky number 21, 57, 32, 37. Lucky color gold. Sa Virgo, dunay romantic progress sa existing relationship nimo. Ang surprise visitor favorable para sa imo. Activated na ang imong mind power. Lucky number 43, 58, 32, 28 og ang lucky color caramel brown. Sa Libra, mahimo nimo ang usa ka important na decision. Aduna kay opportunity nga mausab ang trend sa imong kinabuhi. Lucky number 23, 54, 35, 19 og ang lucky color crimson red. Sa Scorpio, kinahanglan nga ipadala nimo ang imong pasensya aron males ang stress. Himuon ang best para sa whole family. Ang lucky number 41, 13, 57, 19. Ang lucky color dollar green. Sa Sagittarius, ang practice sa orasyon ang mag-break sa imong sumpa. Mag-enjoy ang imong creative romance. Lucky number 55, 34, 29, 22. Lucky color peach. Sa Capricorn, good timing karon para mahimong stable ang imong self-confidence. Ma-understand nimo ang intensity sa imong love karon. Lucky number 39, 33, 19, 46. Lucky color violet. Sa Aquarius, mahimo nimo ang technique para mag-increase ang productivity sa work. Ang imong romantic life mag-improve sa imong creativeness. Lucky number 29, 17, 22, 53. Lucky color mustard yellow. Sa Pisces, doon na kay abilidad nga ma-direct nimo ang imong mind para sa positive strategies. Great day para sa imong good ideas o win-win solution. Lucky number 19, 33, 51, 43. Lucky color magenta red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang para na sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi, atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kay kinigiya lamang para na sa pagkabot sa gitawag nga success. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong mga balita. Amerika midonar og $1 million o $1 million mga kasyargaw nga kantidad sa donasyon ngadto na sa BFP. Gibanang kapin sa $1 million o $1 million mga kasyargaw
ang o kapin 55 million pesos ang kantidad sa mga supply nga nadonar karon sa Amerika ngadto na sa Bureau of Fire Protection National Headquarters sa Quezon City. Ang maong lakang sumala sa US Embassy, pinaagi na sa Defense Threat Reduction Agency. Giingon nga makatabang ang maong mga supplies aron mahimo sa BFP ang mandato niini. Ingon nga Chemical, Biological, Radiological ug Nuclear Response Agency sa Pilipinas. Sumala usab nga ang BFP ang usa sa primary agency sa nasod nga magpahigayon sa decontamination o response activities sa hulga sa COVID-19. Mao kana ang latest update sa maong ahensya mga kasyargaw. Adunay gidonar kanila ang mga donasyon nga kapin 55 million pesos o kapin 1 million dollar. $1 million mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, 20,000 pesos cash benefits posibleng madawat sa mga SSS members nga nawad-an og trabaho. Makadawat og 20,000 pesos cash benefits ang miyembro sa Social Security System kon SSS nga nawad-an og trabaho tungod sa COVID-19. Kini ang gianunsyo sa SSS karon. Ilabi na nagkasaka ang unemployment rate sa niaging mga bulan. Sumala kang SSS Public Affairs and Special and Events Division Head Fernando Nicolas nga kinahanglan lamang magpasa og certification sa involuntary separation nga makuha sa DOLE kung Department of Labor and Employment aron maka-avail sa maong cash assistance program. Kinahanglan usab mag-submit og savings account kung diin pwede i-deposito ang cash aid nga makuha sulod sa 5 ka adlaw nga proseso. Sumala pa nga ang makuha nga cash aid tungaon sa kaduha ang paghatag sulod sa 2 ka bulan. Dugang pa nga qualified gihapon ang mga nakadawat na og ayuda gikan sa ubang programa sa gobyerno. Pwede sa mag-apply ang mga workers o mga miyembro sa SSS nga nawad-an og trabaho adiser pa ang lockdown sa COVID-19. Ang wala lamang gilakip mga kasyargaw sa SSS ang mga self-employed nga miyembro niini. So dili pwede ang mga self-employed na mga miyembro sa SSS. Good news kini alang na sa atong mga nawad-an og trabaho panahon sa COVID-19 mga kasyargaw. Kini dako kini nga tabang alang kanila. Sumala pa nga ang 20,000 ka pesos o 20,000 pesos. Tungaon kini paghatag kanila sulod sa 2 ka bulan. Sa sulod sa 1 ka bulan 10,000, sunod na bulan 10,000. Samtang sa padayon nato mga kasyargaw nga kausa dinhina sa Siargao TV News, atong ipakita kaninyo ang pakigbatok usab sa Department of Health alang na sa mga fake news. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19. Mao kato mga kasyargaw ang pakigbatok usab sa Department of Health, UNICEF ug USA batok na sa mga fake news nga mikalat karon sa mga
social media platforms. O magmabinantayon gihapon kita karon mga kasyargaw. Tungod kay adunay mga dami accounts, fake accounts nga nanggawas karon mga kasyargaw. Kini nagtumong aron na sa pagpangdaot sa usa ka tawo, pagpangilad mga kasyargaw. Ang gobyerno karon nanawagan nga magmabinantayon kita o be vigilant. Be vigilant sa atong mga social media account. Atong susihon kung tinuod ba kini, legit ba kini. Kung gusto nato na mga information mga kasyargaw nga legit, bisitahan lamang ang mga ahensya nga nagpagawas og mga ingana na mga information. Kung dili gani ninyo makita o gani gawas na sa social media platform, sa kini ka fake news. Ang pakigsusi nato sa tanang butang, ang makatabang kanato para na sa atong kalambuan. Samtang sa atong gamay na history og trivia karong adlaw mga kasyargaw. Hibalo ba mo mga kasyargaw ni atong June 10, 1972 si Elvis Presley nag-record sa iyang live album dito na sa New York City's Madison Square Garden. Live record mga kasyargaw, labi na sa iyang live album. Samtang niatong June 10, 2001, i-canonize ang pinakaunang female saint sa Lebanon nga si Saint Rafka o naila nga si Saint Rebecca. I-canonize kini ni Pope John Paul II mga kasyargaw ni atong 2001 June 10. Samtang atong June 10, 2003 mga kasyargaw, gilusad o ni-launch ang NASA sa Spirit rover para na sa exploration dito na sa Mars natong 2003 mga kasyargaw. Samtang natong June 10, 1873, gianak si Restituto Javier, ang pinakaunang miyembro nga gidawat ni Andres Bonifacio sa KKK mga kasyargaw. Samtang natong June 10 gihapon 1988, gipirmahan ni kanhing Presidente Corazon Aquino ang Republic Act number 6657 o naila nga Comprehensive Agrarian Reform Law. Aron na sa pag-promote o pagsiguro sa mga welfare nga sa welfare sa landless farmers o mga farm workers. Mao kini mga kasyargaw ang atong history o gamay nga trivia alang na kaninyo. Usa sa mga segment din na sa programa nato nga Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, good news kini sa atong mga bag-ong attorney. Online oath-taking sa mga bag-ong abogado sa nasod gikatakda na.
Gikatakda na mga kasyargaw sa June 25 ang online oath-taking sa mga bag-ong abogado sa atong nasod. Gianunsyo kini sa Public Information Office sa Korte Suprema. Ilabi na ang pag-aproba sa resolusyon aron tugutan ang oath-taking pinaagi sa online video conference sa maong bag-ong abogado og i-link kini sa government TV stations aron makita kini sa publiko. Gisugo nga magdumala sa maong oath-taking ang Office of the Bar Confidant sa ilalom ni Senior Associate Justice Estela Perlas Bernabe, ang chair sa 2019 bar exam. Mahinumduman mga kasyargaw nga anaa lamang sa 2,103 ang nakapasar sa 2019 bar examinations o 27% lamang kini sa kapin 7,000 ka mga examinees. Wala miabot sa 50% sa maong ihap ang mga nakapasar. 27% lamang o 2,103 lamang ang nakapasar. Apan congratulations sa atong mga bag-ong mga abogado dinhi na sa atong nasud Pilipinas. Congratulations kaninyong tanan. Happy viewing mga kasyargaw kaninyong tanan. Salamat. Samtang sa atong updates mga kasyargaw sa atong COVID confirmed cases mga kasyargaw, atong pagatan-awon ang maong updates nato sa latest nato na ihap sa mga may positibo sa COVID-19 mga kasyargaw. Ato kining pagatan-awon karong adlaw kung nadungagan ba, kung nakunhuran ba ang maong mga ihap. Atong makita karon sa atong screen mga kasyargaw ang kinatibuk-ang ihap sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Ang confirmed cases niabot na sa 22,992. Ang naka-recover niabot na sa 4,736. Samtang ang mga nangamatay 1,017. Sumala pa nga nadungagan og 8 kabuok ang namatay sulod lamang sa 24 oras sa Pilipinas. Samtang miabot sa kapin 579 ang nadugang sa confirmed cases. Samtang sa tibuok kalibutan mga kasyargaw, miabot na sa 7.04 million ang confirmed cases sa COVID-19. Samtang ang mga nangamatay, miabot na sa 404,000 katao mga kasyargaw. Sumala pa sulod sa 24 oras, nadungagan og 3,469 katao ang namatay. Samtang ang mga confirmed case nadungagan og 131,000 mga kasyargaw. Atong makita sa atong screen mga kasyargaw ang latest kana na updates mga kasyargaw sa mga COVID-19 cases. Padayon kita nga mag-ampo mga kasyargaw para na sa kaayuhan sa tanan. Kay ato nga nakita nga padayon gihapon ang pagsaka sa mga confirmed cases sa atong nasod o sa tibuok kalibutan mga kasyargaw. Ampo kita. Atong atangan mga kasyargaw ang ipahigayon unya nga virtual kick-off sa Department of Education Siargao Division dito na sa Dapa National High School. Unyang alas 10 sa buntag mga kasyargaw. Para na makita nato
kung unsa kalig-on, unsa ang mga lakang karon sa Department of Education mahitungod na sa pag-ablis sa klase o ipahigayon nila karon nga balik eskwela o offline balik eskwela, brigada eskwela, bayanihan 2020. Let us support mga kasyargaw ang atong DepEd ilabi na sa pagpahigayon nila og ing-ani na mga programa. Kay ang kaayuhan lamang sa mga kabatan-unan ang hunahuna karon sa DepEd. Good morning kaninyong tanan ilabi na sa atong mga ni-react dinhi na sa atong live stream karon. Daghang salamat kaninyong tanan mga kasyargaw. O sa atong mga viewers din ha, nga padayon nga nagatan-aw kanato. Daghang salamat kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga. Maayong buntag. Happy viewing. Please like, share, follow sa atong page. Kay daghan ang atong mga programa nga ihatag kaninyo mga kasyargaw. At ang usab ang mga dugang nato nga programa dinhi na sa atong page. Alang na kini kaninyong tanan mga kasyargaw. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga pag-uban. Ang atong programa alas 8 sa buntag, Lunes hangtod na sa Biyernes. Aron na makahatag kita ng mga latest updates kaninyo mga kasyargaw. Aron na sa mga information dissemination. Dinhi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, sa tibuok nasod o sa tibuok kalibutan. Daghang salamat. Kini nyo nagalagad karon sa live stream. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat, Pilipinas!